Moto ba ka sa gingon nga kung daghan kag income, kung daghan kag negosyo, mas daghan kag kita. Dako imong kita. Mayong buntag. Ako na si Jonathan Mauas. Dinire akong i-share niyo ang akong kasinatian, mga sayop sa pagninegosyo. Way back kadtong human sa pandemic, ang akong existing nga negosyo nga mao ang Sure Repair nikita, nigana, generate og income. Gani akong gi-share diri ang akong kasinatian bahin sa laundry business. Apan sa ikaduhang bahin, ako i-share din ang pagkagahi sa kung o. Ang akong na-experience, mao na pod ang usa ka business opportunity nga giingon nga mo generate ko no og source of income. Lakbit saysay. Ano na kayo sa kamigo nga niduol na ko nga ni-offer na ko og business opportunity. Kuno ang maong negosyo nindot kuno ang kita kay dili mabaho, dili madaot, dili sa masapagkaon nga mo depreciate. Ang maong negosyo na inganyo ko, yan ang bahina, iyang gi-offer sa ako ang usa ka opportunity nga mo ang duplication key. Mao ni ang naitabo. Tungod sa iyang gi-offer nga duplication key, kaya nang inahanglan ko na siya o kwarta, iyang gibaligya sa ako ang duplication key. Ulong pa niya, kung dili pa lang kuno siya nang inahanglan og kwarta, dili kuno siya mo ibaligya ang maong utang. O niya, ako usab nga usa ka baguhang negosyante, toy-toy pa sa pagnegosyo, ni grab sa ikaduhang bahin, ni grab sa opportunity. Wala makatun gihapon sa permiro na sayop. Niya lang bahina, nidil ko nga iyang ibaligya sa ako ang business opportunity na duplication key. Karon, nangita na pugkog laing problema. Wala ko makatun sa akong side hustle o negosyo na akong gipaklos, na gipasira, amaw ang laundry. Karon na napokoy lain nga negosyo nga ikabuangan mao kining duplication key. Kana magduplicate ba? Kay since giingnan kaniya, kanang ingnon ka nga daghan ang minahanglan kanang mga motor, kanang mawagtang ang mga bali, mawagtang ang yawi, mga balay nga kinahanglan og yawi, mga wagtang tinuod daghan og opportunity. Tinuod daghan ang inahanglan. Mao to sa way aduha akong ibalit. Karon nang nitabo ko sa existing ko nga Sure Repair nga negosyo. Na mao ang Sure Repair ug ang duplication key akong gi-combine sa pagdala. Sa ato pa nangita kog lain nga source of income. Nangita kog lain nga problema. Nangita kog labat sa o. Mao to, ang akong problema nga nasugatan tungod sa duplication key, mao kining pag-adjust siya apan need gyapon siya nimo tagaan og oras para makapon ka sa maong duplication key. Siguro nakasabot mo sa duplication key. Kung nakaibaw mo unsay pang-duplicate, kanang mukuha og kopya sa yawi o liabi sa sakyanan man, sa motor man o sa balay. So gikinahanglan po nimo siya oras execute, i-consume or moderate mong income nga mubalik ang imong capital nga imong gi-invest sa duplication key. Mao na ang
problema nga akong nasugatan. Akong nakatunan tungod sa problema nga akong gisudlan sa duha ka gikan sa laundry, gikan sa duplication key. Akong nakatunan nga dili gid maayo nga naghanon ang negosyo. Kaya nimo mugana og income, karang multiple na source of income. Moray akong nasabtan nga dili gyud mahimong mabahin-bahin ang imong oras sa daghan ng mga abilidad. Ug mao ni ang mga rason o kung anong nagikinahanglan na to ang focus sa tinuod nga nigana ni mga negosyo. Una, akong nakatunan niya ito nga time, ang time management. Nga mo concentrate lang ka sa usa, dili istagan. Kay ginaingon pa, you cannot live two masters. Dili ka pwede nadaghan ka o master. Focus na ka sa usa. Ang example na ng kanang example, maligya ka o daghan klase sari-sari store. Maligya ka sari-sari store, bugas, feed sa manok, feed sa unsa pang mga opportunity, magpautang pa ka. Chances are daghang kag unaw-unaon. Daghang kag oras nga gugulon. Daghang time nga i-manage. Daghang tagas imong cash flow. Wala ka kaybaw kung asa ni kana. Ug ang ikaduha nga bahin mao kining wrong cash mistakes. Makaingon ko nga sayop yun ang cash nga atong i-divert sa existing nga negosyo nga nigana niyo ng negosyo imo i-divert sa lain. Makaingon ko nga sayop siya tungod kay nawad-an o bloodline, dugo, kita. Ang profit kuno dapat i-divert sa laing negosyo, which is sayop. Akong nasabtan nga ang profit sa usa ka negosyo dapat ibalik lang sa negosyo. Dili i-divert sa laing negosyo. Munay sayop o dili maayo nga mindset natong mga Pilipino. Kaya pag sa pagkatinuod wala tay konsepto nga ang negosyo dapat pasabugon, dapat ibaligya, ipasistema kung gusto ka o exponential sa negosyo nga gitawag og product market fit nga imong i-duplicate ang maong negosyo. Dili na lang mo na konsulti, ako na i-share sa laing bahin ang kalabot anang. O ikatulo nga bahin nganong makaingon ko nga na akong nakatunan sa pag-divert sa akong cash o focus sa pagnegosyo. Learn from your failures. At uni kung unsa imong mga sayop nga nagian sa imong pagnegosyo. Tungod kay gibuhat ka na kay makat-on ka diha. Adunay learning nga dili ka bayran ng sapi. Kwarta nga makat-on ka. Ang kaimportante nga maka-experience ka o nasayop ka. Dili maayo. Wrong cash flow. Wrong nga pag-manage sa oras o labaw sa tanan. Ang imong experience nga naisugamak ka sa sayop nga opportunity nga negosyo. Ang importante nga nasayop ka. Ang importante nag-execute ka. Kaysa wala ka ma-execute, wala ka mo try sa mga business opportunity na mahimo nimo makaton ka, na mas ligon ka sa umabot. Ug mao na nga tutulong nga bahin nga akong nakatunan nga dili kikinahanglan ang daghan nga negosyo. Sa akong gituhuan nga importante ang power of one. Importante ang focus sa atong
existing nga negosyo. Ato kining paganahon, ato kining ibalik ang cash flow. Tutukan na to ang atong oras nga ato pang ma-improve ang atong negosyo, ang atong kontra kung sige lang tag try and try, sige lang tag focus pangita og laing negosyo. Nga natay hatag nga golden ghost sa Ginoo. Apan kita wala gid ka kita sa maong kaimportante sa power of life. Salamat sa pagtapos, manghinaot ko nga namoy nakatunan sa akong video nga gipakita. Diri lang ko kutok, kumingon nga negosyo lang ang sulbad sa atong henerasyon nga nagka-problema. Kung walay negosyo, walay mosulbad sa ekonomiya. Kumingon nga there's the difference. Salamat.